Subling gibaharan ni Mayor-elect Tomas Osmeña ang mga nalambigit sa illegal nga drugas atol sa iyang inaugural speech kagahapong adlaw. Ano ang akong report? People will not like what I'm doing. Unang ilang gisulti, stricto kayo. Ha? Naghatag og warning sa tanan ang mga pushers. Ha? Kung hadlok sila kang Duterte, kinahanglan mas mahadlok sila sa June 30. Kini ang gipadayag sa maabot nga mayor batok sa mga nalambigit sa illegal nga drugas. Nanganti usam si Osmeña nga mawion ang duna sa SRP nga nabaligya na ngadto sa dagkong mga negosyante ubos sa administrasyon ni outgoing Mayor Michael Rama. Maningkamot yun ko, musukol yun ko. Ako nang bawion. Si Osmeña nanumpa uban ang napiling mga BOP councilors o congressman kagahapong adlaw atubangan kang Vice President-elect Leni Robredo. Congratulations, Mayor Tomas "Tommy" Osmeña.